Hi, Mami Sandra. So, I heard from stage 2A, nahimo ng stage 4, ang imong breast cancer. Yes, ma'am. And then, you're a single mom. Yes. You have 3 children, plus breadwinner pa jud ka. Ginaunsa nimo pag-handle ani tanan nga sabay-sabay? Actually, ang ako alang yung ginatuhuan no, that God really provides and He is. Since ko na-diagnose 2020, wala man gyud ko stable job, wala ko kanang stable source of income. So basically, ang ako yung family, akong mga igsuon ang naga-provide sa amuang needs. So grateful lang gid pug ko kay akong mga igsuon dili mga dalo kanang happy, cheerful giver gid pud sila sa amoa. Siguro na nasabtan gid pud nila ang ako ang sitwasyon, ang amo ang sitwasyon. Given nga I have 3 kids nga nang eskwela, puros pagid sila in schooling. I have 2 college, third year o first year college, tapos na ako'y grade 2. Gasto kaayo, Mami Sandra, magka-college nga anak. Pero Yes. ginaunsa man nimo na pagkuan, paskwela. Oo. Duha man sila nga college students, pero pasalamat gyud ko sa isa gid na sila sa ako ang blessings gyud kay sila na halos wala gyud ko'y gasto sa ilahang school fees kay they provide on their own. They're both scholars. Kay ang kuya nga ako ang eldest son, my only son, ako eldest child kay scholar siya sa USEP. Actually, kuan man siya, scholar ng bayan man kay sa USEP, and he's taking electrical engineering, third year college na siya karon. Tapos ang second child naman ako, si Ate Sam, naa siya karon sa Jose Maria College. Sila ang first batch sa nursing. And luckily, isa po siya sa mga nakuha nga scholar. So, kana lang siya, di ba? Ang blessing, big gyud. blessing na gyud kaayo. Super gyud kay Responsible. oo. Sukad siguro nga nasakit ko, murag isa gyud na siya sa ako ang maingon nga kanang blessings para sa amo ang family kay nag-mature sila as a person. Okay. Speaking of murag nakita nimo na nga blessing, 'di ba, as a mom na naging responsible sila. Nag-change ba ang imuhang murag the way how you grow them? Murag parenting nimo sa ilaha sukad nga na-diagnose ka with cancer? Wala man siya kaayo kay ingani magibi, pero siguro karon kanang somehow kanang mas naging open mi sa usat usa. Tapos mas nasabtan naman gud nila ang amo ang sitwasyon karon kay before I used to provide them their needs and wants katong napa ko stable nga trabaho, but because of my sakit, nasabtan yun nila kung unsa gid ka struggle, ka challenges ang amo ang kinabuhi. Kay sa medication lang nako daan, sa chemo. Ultimo man gani ang among pagkaon, dili na gani halos dili na gani kayo gid ko maka-provide. So ang mga bata, they're smart enough to understand sa amo aging sitwasyon. Oo. Ang imuhang ang cancer progression as we call it, 'di ba, like Yes. nakita na ko imuhang interview last year, Yes. days before Mother's Day, Yes. stage 2A, 2A. na mention nimo. Yes. But now nag-progress siya into stage 4. Stage 4. When was that? And then si Sarah, giunsa pod niya pag-accept? Giunsa nimo pagsulti sa iya? Kay Sarah is too young. When I was diagnosed with stage 2A cancer atong 2020, Sarah was only 3 years old, turning 4. So wala pa gyud kay siya buot. So nakita niya kung naraman mi diri sa balay kay pandemic man to. So magkita gyud mi 24/7. Murag na normalize na lang gid pud sa mga bata. Sila sa mga bata makita nila na always ko weak, na sickly ko, na katong during treatment wala ko'y buhok. So murag normal na lang sa ilaha to, tapos natanggalan ko og breast. So nadak-an niya nga dili kay siya pwede magkiat, dili kay ko niya pwede ikuan kanang
murag magpaparide oo. kuan dili siya pwede magpakarga kay operada ko ang naa ko yayay ana ba ang ana di ba ang term sa mga bata kay yayay. Sayo kaayo siya nga murag So, nagkabuot tungod ana kay di ba murag ang ako ang naisip is murag siya nahimong baliktad imbes na you taking care of your children murag they are your taking care children, of me. yes It's the other way around gid siya, Mami Ara. Tapos last year, actually katong pag-diagnose man gud nako, syempre ako nga na-diagnose with as a solo parent kanang murag gistorya lang gid nako ang Ginoo na Lord, tagai pa ko kanang gamayng panahon. Kaya syempre di ba kung especially kay Sarah, kay gamay pa kayo si Sarah, tagai ko until kanang pabutag yun ko nga mag 7 years old si Sarah. Muna ni imong ingon nga gi-challenge o nimo nga nang si pabuta God. lang ko nga mag 7 years old si Sarah. Kaya di ba kung murag special magigay sa ato as parent ang 7 years old niya milestone sa bata. So last year nag 7 years old siya September. Okay. September pud ko gi-request sa doctor for second phase of bone scan o CT scan. Actually, first phase naman ko atong January or February last year. Tapos, follow up 6 to 7 months after. Kinanal yun sila nakita nga malicious something, unidentified ang ilahang term atong sa first. Na nakay hinala nga murag nag-progress Wala jud ka. kay normal man tanan lang ako ang laboratories tanan gyud. Except lang gyud sa CT scan kay mas kuan biya CT scan o bone scan mas sensitive bang gyud ang machine ana nila good. Wala po kay na feel Mami Sandra na Painful actually ang nganong gi-request ko sa doctor atong CT scan o bone scan kay nag-complain ko nga 2 years na nga ako ang opera nganong sakit gyapon whereas katong mga nauna pa ko nga nagpa-opera wala lang man daw sa ilahay pain ang katong naoperahan nga part. Ya ako kay perminti man ngulngul murag na part na gid siya sa ko ang daily life ang ngulngul o ana gani nga dili hindi na ka ako siya katulog ging ana nga. naagid siya oo nya na ay bearable na po unbearable gyud nga pain gyud siya. So complain ko sa doktor kaya ana man gyud na you have to raise everything, you have to open sa imong doktor. So gi-raise na ko to siya nga concern kato na to nga gi-request ko niya og kanang CT scan o bone scan. And then, So sa first nana sila na unidentified so dili lang siya gusto mo confirm. So ni ana siya nga sige monitor lang tapos repeat natin after 6 to 7 months. So before birthday siya, while preparing for her 7th birthday, nag-underwent po ko og CT scan o bone scan. Both man na siya sabay-sabay. Tapos, just a week after sa iyang birthday, gikuha na ako ang result. Kay na-settle daw, manayang birthday. Pagbasa sa doktor, nana na siya nga, nana siya sa spine o sa lumbar. So, nana siya gipang-identify nga T2, TT, mga something gani sa kuan parts ako ang spine. That makes it stage 4. So, kanang ingana siya ka-quick dog. Dili pwede stage 3 lang sa kay wala mo ko laing gibati except sa ako ang body pains. Ana siya ingana gina ma'am kung mag-meds na siya in any parts of your body kay posible magud siya sa brain sa lungs sa bones, liver or sa kidney man yata itong giingon sa doktor. Basta, diretso na gina siya sa stage 4. So, regardless kung asa na siya nga parte nga mukalat, diha na gina siya mo retain nga stage. Po ba na siya ang makonsider ni mga darkest moments sa imuhang life as Yes. a mom and as kanang patient nga with cancer or napabay worst ana nang nakuha nimo na experience ug unsa man to siya? Kadto yun siya. Kay katong naabot na gyud ko sa point Mami Ara nga kanang nasuko na ko sa iya. Kay God. Yes. Gi-question na nimo siya kung unsa man Yes. level ka so kung unsa mo gina. Dili na ko sa imuha kanang daghan na kay ko question sa iya kanang daghan na kay ko gistorya sa iya nga dili pa ba enough Lord nga imuha kung gipiktusan katong nag stage 2 ko nya
di ba kanang faithful makaayo ko sa ako ang sa treatment, sa ako ang medication, sa akong lifestyle. Although I must admit nga naging confident yun po ko kay syempre di ba ikaw daw mahuman ka sa imong treatment protocol for 2 to 3 years struggling ba kay to niya kanang gamay nga reward sa imong self nga maglip maging confident na gani ka somehow nya yada yung kung giing ani dili pa ba enough Lord oy nga kabalo bi ayog ka nga ako lang ang naa ako ang mga anak nya So, asa ka ato pagkita nimo sa result diretso ka sa balay unsa man imong unsay may nitabo ato why did you consider it as murag pagkakita na ako sa result diri ni uli pa man ko ato pag adto na ako sa hospital. Actually dili man gud ang ako ang katong na-assign nga oncology sa SPMC kay ang mga doctor dito na ang mga doctor sa SPMC kay naman gina sila gina-assign nga file kana sa mga patient. So katong nga time ang katong ako ang doctor wala siya murang nag-training yata siya sa Manila or nag-attend og seminar something. So isa ka onco ang nag-attend sa ako tapos siya ang nagbasa sa result. So kanang ikaw nga cancer patient, nga istoryahon kag ingato the way gani siya mustorya kay dili mo gud ingato the way mustorya nga ako ang unko kanang stage 2 ka ma'am o magiging stage 4 ka na kanang wala spirit wala man like kanang human mustorya gani so ang aray pud sa ko wala na end of the game kay di ba when you talk about stage 4 murag final destination na gid nimo siya kay katulang ganing na stage 2A gani ko mura ganing baliktad na akong kalibutan Lord oy dili man ko ingani ka dautan nga tao Lord oy napo may siguro mas dautan sa ako Lord ngano ako naabot ko ana sa po niya ngano ako bata pa pud si Sarah si Sarah man gyud niya pero kato siya kakatong kay siyempre kay stage 2A I came to accept na ako to siya dayon na ani gyud ni kanang siguro na kanang gikuan ko sa Ginoo ba gipitkan ko niya ba siguro kay na ako'y nabuhat something before so he is trying to tell me to correct something so kakato siguro siya pero stage 4 is more than enough naman is too much naman po uy kanang daghan ba kayo may plano sa mga bata, Lord? Makita na ako ang mga anak nag-struggle sila sa ilahang studies pero at the same time I know that they are happy kung sa ilang ginabuhat karon. Gusto pa na ako masaksihan, Lord. Nabuhi ko na ang ilahang success, ang ilahang growth as a person. Gusto pa man ko makakita sa ilahang ng anak, Lord. Ay, gusto pa na ako maabtan ang graduation sa akong anak. God. So, ni ko ana good na abot jud sa imo jud ang point na kanang murag gusto ko sa iya. Oo, tapos murag kanang naka-question ka kanus or di pa ko ready kanang ingon gani nga murag unsaon nimo ang mga kids murag nakakuan na ba ka ang Sandra? Oo, kay wala magkukuilaing istoryahan anak. Siya ra mang gyud kana Lord, uy ako ra man gyud para ako lang ang naa ang mga bata. Solo parent gud ko ang mga bata, wala gyud na sila nagdako og kanang naay father image. Especially kay Sarah, gi-sacrifice na ako ang akong profession sa Dubai para kay Sarah. Nga gusto na ako nga naa ako every milestone ni Sarah, every first niya na ako niya karon walaon ko nimo sa iya kinsa may magatiman kay Sarah. Pero strong kay ka, Mami Sandra, ano? Especially yun sa pagkuani mo sa mga bata. Kung ako siguro na, nung maglisod kog sulti sa ilaha na, uy, yung sa nimo pagsulti na nga, nag-progress, yung sa nimo pagkuhan sa mga bata. Istorya lang ko. Kanang, like,
katong pagkasakit na ako 2020 na magud diretanan kay lockdown man to. So Pero stage Tulos 4, stage 4, di usan nimo pag aware sila, di ba, na murag ka ng pagmingon og stage 4 katong nasulti nimo nga kanang murag mo na siya ang peak na. end of the game na gid siya. How did you tell them murag na ba kay mga murag ingon nga so, Parang murag ang ako nasulti ato kay stage 4 na si mama. Katura man siguro to ako nasulti sa ilaha, eh. Dili sila ingon magpakita sila na sad sila sa kanya. Ang kuya kay lalaki man, so dili kaayo, pero ang ate si Jet Samantha. gyud ang kuan affected kay murag the whole day yata to siya nga naglubog kanang nara sa sayang bed, wala siya bangon-bangon, sige na siya gihilak. Kaya sige hilak na kay napamang ko ba? Kung nakaya na ako tong last katong previous treatment, magpatambal lang gihapon ko. Kaya doon nang gihapon na ako hangtod sa kaya sa ako ang lawas. Okay. Pero sila lang manggod kay dali lang na ako. Ang akong mga anak ay I want to believe they are smart enough gyud to understand sa amo among situation. So dali lang na ako dali lang ko naka-open sa ilaha. Kay wala man ko ilaing maistoryahan. Aside kay mama, maistoryahan ako si mama. Si mama, tigulang na good pod. She's 70. So, ang ako ang duha ka mga anak, although, young adults pa man sila, pero I know that they are matured enough na yun para masabtan. Okay. Sila naman ganang akong katimba. Wala may lain. Good thing na po din mo ang mama. Ligod kaya ako mama, mas ligod pa sa ako siya pa'y tigluto. Wala mo ko'y panlasa katong during sa akong treatment, wala ko'y panlasa. So, si mama tanan. Mas ligon pa siya sa ako, Mami Ara. Mas kuan pa siya. Mas kusgan pa. God. Kanang how do you stay positive? Unsa mga nicest moments pod? Although kabalo ko murag lisod yun na kung ako pa na nasa imong sitwasyon, lisod maging happy. Ako dali lang kay ko ma-down pod Mami Sandra ba. How much more ikaw murag ikaw yun strong woman yun kay ka, but ginausan nimo na how do you stay positive despite aning mga nangahitabo? Positive. Oo, unsa naa pa ba positive or unsa man imong mga kuan? Kadtong na pagkabalo na ako nga na stage 4 na ko. Mura lang siya normal no, kadang nag-share ko sa mura lang siya normal, nag-share na ako sa amo ang community na stage 4 ko, real quick, yung from stage 2A, naging stage 4 real quick, kanang at least actually ang good thing lang manggod sa karon nga panahon, nanay mga community like cancer nga ang mga members cancer warriors, cancer survivors, so at least ma-open up nimo dito tapos makakuha mo ang mga advices nila, ana gani mga recommendations. So that time gyud kato pag uli gyud ako din after ko nagilak-hilak, kilabad na kaya akong ulog hinilak. Nag-chat ko sa GC namo na ing ana nang nahitabo. Tapos here comes one of my friend, she passed away na po. Yan na siya nga, it's okay na ibuhos na ako tanan ng akong frustrations, ang akong depressions, it's very okay. Kanang i-recognize na ako akong pain. Kay, it's very normal sa mua. Tapos, ang yahan lang yung advice ato na wala naman tayo mabuhat, ana, saan kina. Naan naman na siya, whether we like it or not, wala na yun. Na naman yun taan, ani sa nga sitwasyon. So, take my advice, ano siya, just do what makes you happy. Whatever that makes you happy. Kana lang siya nga term, ayan, hindi ko sa kuha. So, nara siya sa imuha, kung ano siya sa kuha, kung nara siya sa imuha, kung magpatambal ka, kung if you still hope na magpatambal ka,
or kanang gusto lang ka nga kanang mag-travel, gusto ka muadto ka ng layo, gusto nimo na siya isinggit, gusto nimo na unsa imong buhaton, basta as long as it makes you happy. Kanang ayaw pag okay lang daw gyud nga mohilak, masuko, ibuhos na ng akong frustration, pero ayaw pag stay din ha. Ano siya? Bangon, gihapon ka kay ligon pamantaan na siya. As long as able ka pa, do what makes you happy. So, siguro ka na lang siguro siya na anything that makes me, anything that makes me happy, like, kanang na yung mga mommy events, isa yun na siya sa akong stress reliever via Mami Ara, actually. Kanang, sa atong community, kanang na yung mga mommy community, kabalo man gina sila ako ang mga friends, isa gina sila sa ako ang mga stress reliever. Siguro no, kung wala ko nabilong anang mga community, unsa kaya ko, asa kaya ko karon na nabilong. Tapos ang mga bata, siguro isa po din sila sa factor yun na I should stay positive kay dili ba gyud pud pwede nga kanang mutambay ko sa ing-ana gani nga mood, ing-ana nga emotions kay sila mismo maapektuhan. 'Di ba? So kung naay ka nang naay mga events sa mga pambata, ginadala gid nako sila kanang as long as mo ginang ako ang promise sa ilaha na as long as kaya na ako physically, kung dili lang yayay si mama, ubanan jud ta mo kanang at least kanang ma-feel gihapon gani nila ang ako ang presence kay kani akong duha ka pag-umangkon duha man nila sila sa pag-umangkon anak sa akong igsuon na may ilang mama sa abroad. So nagdako pud sila nga wala ilang mama. So ako ang ilang nakuan nga mama image. So luoy pud kaayo sila no kung wala na gani ilang mama tapos ako naara pud diri sa balay permanente naka bed rest. So while I am able na ubanan sila maglaag ni or quality time tapos naga-add yun ko og kanang mga positive or happy moments gani nga ma-retain sa ilang memory bank. Kay although dili man ako ma-provide, wala ko ma-provide sa ilang mga material things, pero at least ma-remember ko nila puhon nga si mama ingani. Si mama ang nakapa-experience sa mo ang ingani ano gud. So kana lang happy na kay ko. Happy ko para sa ilaha. Kung happy sila, mas happy ko. Kana siguro, muwapitan ng uban ka ng mga, na makakita sa ko, sakit. Actually, Mami Sandra, pag abot na ako, ikaw may sakit? Wow, morning stage 4. It doesn't look like that you are a sick person. Ang glow sa imong face, kanang makita gid ang grabe ang positivity sa imong Mami Sandra ba. Kanang there's life in you. Diba ako natay mga event. Maningkamot jud ko ana nga kanang na event, na kay hosting gig kanang sa event. 3 days ana, 3 to a week prior ana naga mindset nako. Naga-stay na ko diri sa balay. Kung mga gina-condition na ako akong lawas nga dapat healthy ko inig-abot ana nga event kay para happy ko. Kanang ma-enjoy na ako siya nga moment. And if I may add, syempre nakasabay naman ko sa inyo sa Team G na Mami Dars, di ba? Happy good. Happy good. Ikaw, kanang murag, you're not a burden. Kanang gina-try nimo ba nga dili ka mahimong burden sa imong group? Dili jud kay ako pud mismo ang ma-frustrate. Ako mismo akong self mismo nga kana diadto pa ko kana murag dili gani ko gusto ana nga feeling gani nga muuli ko sa balik. Diadto pa ko didto kanang sayang sa ako ang pag-adto oy nga na nagsakit lang man di ay ko. Although ang akong mga friends mo ana man gyud sila nga Mads ha, daghan pa biyag event ha, napay laing event ana hinay-hinay lang pero ginaingnan magid pud ako sila nga don't worry kay I also listen to my body. Kung kaya na ako moadto ko, pero kung dili ay dili sa gyud kay sayang kayo akong mga medicines in tawon nga human ako alang maabuso ako ang body. Mami Sandra, advance Happy Mother's Day. Kung pwede ta mag-wish on a Mother's Day, what would it be?
kung naagi ko yung wish para sa akong sarili as a mother, ang makita gyud nako kanang personal na buhi ko na makita nako ang success sa ako ang mga anak. Success kay mo magina ang fulfillment nato as a mother, di ba? Kay sila gipiyalan lang biya sila sa ato as a Ginoo to guide them, to nurture them. Tapos kung makita nato sila na successful kanang in flesh ha, nga buhi gyud. Kanang grabe na gyud siguro ang fulfillment ana. Nga na ba? Mo gyud ang akong pinaka mobitaw na siya Mami Ara no kanang every time nga naay mga ingani nga event kanang before dili mang although Mother's Day every day sa Mother's Day man gyud. Pero karon nga kanang nagsakit gikan ko sa nagsakit ko kanang murag mas gina-treasure gyud nako ni siya nga moment gani nga ay Lord naabtan na pud nako ni siya nga mo kana milestone ana gani ay nakaabot na pud ko og kanang Mother's Day karong tuiga naka-celebrate na pud mi sa ilang birthday kanang Easter salamat Lord naabtan nako ang Easter ana mo mas na-appreciate gyud nako ang life karon with them kanang sayang no mo bitaw to ko na nakuha niya statement, sayang no, kada ganing kung mawala ko dayon, yung makita na ako gani ang mga bata nga naningkamot sa ilang mga sarili. Yeah. Sarah, gamay pa kay si Sarah. Helpless pa yun siya, kanang kailangan pa yun siya og alaga gani sa mama. Mama ragod ang naa siya. Ang yahang nadakan niya, Papa, kay si Papa God biya. Oo. Muna nga, Lord, tagai pa kong more years pag yun. Para mga mama, makauban na ko akong mga anak. Kana lang, wish yun ako na siya. Constant prayer. Constant prayer. Okay, Mami Sandra, message to all the moms. Siyempre, tanan, ginahan na ay mga sarili-sariling struggle, lahig-lahig levels. Yes. What advice can you give to moms? Ang ato mga children yun that makes us stronger. Strong naman tadaan as a person, but when it comes to our children, naging stronger man yun ta. We have different struggles man yun sa kinabuhi, pero well, we have different problems. Pero in every problem, there's always a solution, di ba? Mabitaw nga gitawag na siya nga problema, kaya naamog yung solution. Ang ako lang siguro ikuan Mami Ara, no, kanang never give up. I mean, giving up is not an option good. I don't know, pero strong man good ta as a person, so there's no giving up. As long as kaya nato mentally, spiritually, emotionally, physically, don't give up. So nice. Kay, It's a nice message, Mami Sandra. naatay mga anak sa ato ang kilid nga nanginahanglan pa sa ato. Extension sa atong kinabuhi. Yes, kay whatever they have, gikan ba na sila sa ato agad. Oh. So, dili ito pwede mo give up. Give up. Correct. So, ayan. Mami Sandra, isa ko sa mga taong nag-admire gid sa imuhang ka-strong, sa imuhang ikaw as a person gyud kana muna akong ginasulti jud kay Dars, kay Mami Dars. Special mention jud si Mami Dars ani ba. Medyo na akong ginakuan sa iya. Actually pagkani pa lang gani nagakuan ko musubot kaya siya nga i-share iyang story of motherhood, of being a patient, ingon ana. So kana pa lang and then naganog i-share si Mami Dars sa ako ang mga more about you, how you deal with everything. So, mas nibilib ko sa imo, ha? Actually, murag, namang to katong nasakit ko, katong pagkasakit yun na ako, di ba, it was during pandemic. Tapos, kani si si Dr. Mata, man siguro to, namang to siya sa isa niya ka-vlog about cancer. Katong yun siya nga very timely yun to nga vlog nila ni sayang wife. Yan na siya nga, kung may sakit ka na cancer, don't hide it. Kanang i-open mo siya sa imong family, i-open mo siya sa imong friends, ana ba? Kay you need support. Mabitaw daw,
bitaw no ana gani ko nga bitaw no mao siguro nga ang uban gani nga kanang dali lang kay sila nasukom sa kana nga illness kay nagabattle sila silently. Yes. Mm-mm. Whereas kung naa kay you have Support the courage system. gani nga mag-open up, Mm-mm. naa kay support system, Mm-mm. at least kanang people can understand you nganong ingana ka Yeah. kanang Mm-mm. wala makaingon gani kay kung usay mami ara nga kanang blessing in disguise ang ako ang sakit kay mas nakaila ko sa mga tao nga kanang True to you. yes kana gyud Masaligan nimo. as in Oo. nga kanang masabtan gyud gani ko Mm. kay although a warrior can only understand a warrior pero kaning mga tao nga mga walay sakit at least makasabot gyud pud gani sila sa amua Mm-mm. nga sa amo ang journey. Yeah. And speaking of support system, Mami Sandra, dili lang ako o ang Vibe Media Productions ang proud sa imuha as a strong woman. We have here Flower Store PH. Nagatag sila og flowers for you. Ayan. Uy, Ayan. Thank you so much, Flower mga Store kagwapa. PH. We also have here a gift pack from EXL Makabuhay Plus. Thank you so much. And some accessories from the Dujur. Ay, the Actually, Dior. muna siya, Mami Sandra, this one, breast milk na ko ni. Ay, Diyan na ko as- ni gipabuhat. This one po, this my breast milk. So, sa the Dujur na ko na. All accessories, mom, into moms yun, into women yun sila. Ayan, the Dujur. And, Thank of course, you. ang ATELCOM is giving you a brand new phone. Hala, This one, brand new phone. Ayan, Mami wow. Sandra. And aside from that, naapod kay madawat from JM&M Rent a Ride for a 24-hour free car rental. So bisag asa mo adto, they will be providing you the vehicle. Ko As yes, in. ko asa mo asa ka gusto maglaag with the kids, bonding, that's 24 hours, whole day gyud ninyo ma-use ang car. And then a free facial treatment from My Skin Origins. Wow! Pampering session ni Mommy. Magpamper na ko. Yay! Yes. Thank Mami you so Sandra, much. Don't mention it, Mami Sandra. Kami dapat ang magpasalamat sa imo for opening up your story to us. Kabalo biya jud ka, Mami Sandra, nga I'm really hunger for mom stories gyud. Mangutana jud ko ana ila dars, unsay nahitabo, unsay mga struggle ingon ana kay murag dili lang manggod ako as a content creator, it's not just about me, it's about the moms in the community. Malingaw ko mag-chika-chika, malingaw ko mag-storya-storya, that's why naatay community. Oo. Ato ang gikuan, gibuild na to on our own, nga kita-kita lang magstoryahan ay. So, isa ka sa mga gibiliban ako sa mga to ang community, Mami Sandra. That's why I'm very grateful gyud nga you are here with us and you are sharing your life to us. Thank you so much, and we pray for you and your family, Mami Sandra. God bless. Salamat kaayo. Yes, I badly needed yun ang prayers more than anything else. Prayers. Mo gyud siguro pud na Mami Ara ang kanang usay gani mag-reflect ko. Mm-mm. Kana gani ko nga Lord no, kanang syempre nagbalik loob ko kay Lord no. I'm just so lucky kay nagbalik loob jud ko kay Papa God. Nakaila na ako ang isa ka community. I am actively active member of San Pedro Cancer Support Community na ang most of the members kay cancer warriors and survivors. So, tapos kana ganing God-centered sila na community. So, isa gyud niya sa ako ang reflection niya. Siguro Lord no, kana ganing gimuha pa kong gibuhi hantod karon. Napakay purpose. Asa napakay isa na ko'y mission. purpose, na ko'y mission kay daghan kong prayer warriors. Yes. Kana ganing although daghan man gyud dili gyud kanang na mo message gani nga kanang wala sila mahatag financially, I'll pray for you, or kana gani na kay masugatan gani nga kanang old colleagues kay kuan bi ako kanang employee bi ako dati sa Holy Cross dati. So kana nga mga former colleagues nako kana masugatan lang nako sa maski asa mo ana sila nga
you are in our daily intentions, kanang giapil ka namo sa mass, ana gan. Kana lang siya nga kuan mo music na kay na siya sa ako ang dalunggan gani nga. Ay kadaghan akong prayer warriors. Mo siguro Lord nga buhi pa Because ko ato buutan ka, karon. Mami Sandra. Lagi ka nang unexpectedly gani nga Mm. kani sila na mga tao gyud ang worth niya kanang naa sila karon sa kuha in my darkest moment. Adi ko siya ma darkest moment in my most Challenging times. challenging and inspirational time of my life. Yeah. Yun. Bitaw. Kamo! Isa biya good pud mo Mm. kay although silent lang ko usahay. Kunara biya ko sa community pag ingon nga mag-active gyud ko. Thank you so Dili much, ko pwede good Mami mawala, di Sandra. Oh, Kay isa na sa ko ang stress reliever Mami Ara. correct. Isa gid na. Kabalo bigyan na sila Dars Oo. Ana. Si Dars Jude ang may alam sa lahat. Yes. Thank you, Mami Salamat Sandra. kaayo. Kuan ko mo, kamay ko sa imo ka. And then, thank you, Mami Sandra. Salamat kay Jude. Mami Ara. Oh my God, you're so tight, Mami Sandra. Like, well, you're very warm and all. Thank you. Mami Sandra, I hope ganahan ka sa Ay, ganahan kaayo.